Kini akong problema tungod ni sa kadanghag sa kumpana nga nakasa na hinuon ug kun unsa nga sa ingon ini ang nahitabo. Ay, pre. Tay, salamat kaya nakita kita taon dito. Palitan na sa tanong taon. Pabida. Kantahan na to ko. Sawa kayo luya taon kayo na. Luoy kayo ba? Na agian na ba taon taglino niya. Luoy kayo ako sawa. Mura na siya vertigo. Katahi, pre. Pedro. Uy, noon siya. Okay, tingog. Di siya magkatingog, di kayo tingog ko. Sa tingog na po siya. Katahi ba, pre? Samtang ni ata dapit sa ipaltahan. Pwede mo magkunas linog eh. Wala. Nawahin mo siya. Wala mo nilinog-linog na ba? Ang babae na bang pinamahal, may isunada, ayaw-ayaw. Pagpanayang dalaw ay nayaya mo. Huwag mong galawin, Adabog-dabog, huwag mo suyuin, ay namamatol. Pag iyong iniwan, habol-habol. Balimbata kung iligawan, laking aking pinapating bahay. Nagtatabong ayaw malapitan, kung may pag-ibig ay di ko malaman. O ang babae na kabong-kagon, nanunod ko ba sa gusto sa buhay? Daos kayo mo. We are the world. We are the children. We are the ones who make a better day. So let's start giving. Choice we're making. Make a better day. Just you and me. Hay inyong balay. Hay inyong hinayhay. Kawaton mo. Hay inyong hinayhay. Okay. Day! Ay, taglakaw. Ano yung latagay para... Devlin! Day, mong ipapalitan nung day! Ko rin pumingkong bidro taon. Ikita dito yung merkado taon. Amo ba kadiyot man ako. Sige, day. Pagkutaw niya ang doon pipig tabliya, day. Kaya ito yung painong bidro. Paasa namang tanom. Diara, day, oh. Mauni. Oo, day. 1,600 akong palit niya kanira. Asa na yung kaangan eh? Ha? Kaang? Kuan, maguday ka ng... Naunsa oy? Nahuhug ang kaang, day. Kisa may naghug sila? Uy, Pedro. papayrin nila ha, pauli eh. Di naman pwede, bay. Kung saan pwede bay, nayabag naman ka oy. Di na pwede, day. Ang day na ako, nabahin na ako, naday ba to? Di pwede, day, oy, kay... Ako man kabuak. Unsa? Kataunon, Di na ko karaan, kay labayo ti kay ning kumo na ako, nga murag binangkal. Ing na ko karaan. Day, kuan, magod ka ng... Ikaw din nakabuak di ay. Ako, sorry, Danghaga, sorry. gindi mo tuloy. Uy, bisa kung saon ka. Uy, naunsa ka man. Disgrace, mangguday, disgrace. Yung sa man ron, nasa man ni mo itanom. Naunsa man ni siya, pulos man ni simento ato palibot dire. Ay magnaapod na tayo kaang. Pagitaan lang na ito, ipulis ka ang day. Pagitaay dito, kapoy ni mo. Mamatay ka na akong tanom tulyuha ka, ikaw dyan akong ilubong. Bangko na. Parang taong ako. Ang tanong may namatay niya ako'y. Pagkadibungkog yung tao na na. Hilom ha. Pangitaay nagkatamnan ha, pangitaay. Kini akong bana, grabe kadanghag. Grabe gyud katanga. Tanga o danghag ba ni siya? Unya to? Pre, kanot. Kakitsa mo ning baboy, pre. Pre, ako ni pre. Muhiri ka baboy, pre. Oh, ako ning pabatnan pre para sa akong umaabot na birthday pre. Oh, Yawa, pilikuan ako mo, pre. oh di. Imo gidagi pangandaman mong birthday. Oh pre kay ika-50 gunin ako pre. Boundary na nas usa ka gatos pre. May nun, pre. Kano sa itong birthday naman, pre? Kuan pre, karong Nobyembre. Ano sa pizza ha, pre? November 1. Gak! Marius, kurat naman na ni mo kapelo ay. Ano ka? Sorry, pre. Ano mo di Nobyembre 1 di? Kadungan di mo sa kong nanay, pre. Usay kadungan pre. Patrol ya pre. Dungan lagi mo birthday. November 1. Oh. Imong birthday, di ba? Oo. Kunya kay adlaw sa nasa kong nanay, pre. November 2. November 2? Oh, no. November 1. Kay nabali naman yung birthday. Kay patay naman siya. Oo, kay klaro pre. Wait. Pre, suha ba yung tao ni mo yung bida? Uy, pre, ikaw na, pre, Tulyo. Ako taon! Dalingi ako dire! Ikaw gina, pre. Sorry, pre. Ano di mo kaklingi? Sorry, pre. Di ko kalingi. Okay. Ngano di kaklingi, oy?
kuan na ako isipnik. Naka-spitnik? Probida mo, ha? Hindi na kay pre. Di ko kalingi, pre. Probida, no? Abi ni mo, luoy taon ko ni mo, pre. Abi ni mo, na ako'y pakape ni mo. Makaingon tagaba, Mayra. Pre, may kalagot ka na ko, pre. Maoy, lagot taon. Yan, naging magkagmaayo, ra. Ay, kuan be, pre. Kuan, kaning dili, pre. Ang ako gingon ni mo. Akong ingnon si Mayra. Mayra ba? Silingan na to. Ako ingnon nga, mo na nitabo ni mo. May spitnik ka. Mo ba, pre? Mo. Dili ka to, dili ng kuan, pre, kanang DJ. Dili Dili na. DJ, pre. Dinagkong gaba. Grabe. Mayo, pre, nga. Let's see each other. Bida, pre. Puro sa gatas, it's Bida, pre. Kakita mo na. Ngayon naman, ha? Nganong dahil nakita ta? Kuan, Ha? pre. Kanang si pare, kanot ba? Nakita ni mo? Oo. Di ba? Nakita mi pare kanot, pre, nga nagkuha siyang baboy nga gipabuhi ba? Ya. Pre, hapit rin may kalagkalag, pre, no? Oh, hapit ah. Sunod buwan. Ano man? Pre, kanang adlaw sa kalagkalag. Dako kaya nagselebrasyon, pre. Kay di lang adlaw sa mga patay, kundi adlaw po di pare kanot. Namatay sa parikanot? Sama de, doon kay ginapati yun. Ako ba? Ako ba? Kaya gipati yun, pre. Dahil kinapati yun eh. O, pre, o kato na yung baboy nga iyang giguroy-guroy, para dito siyang birthday. Ha? O, amab? Kasi humab. Mauba? O, pre, duha ka baboy iyang gipanganda, iyang giandam, pre, para siyang birthday. Ingon pa siya nga, ibitado tang tanan mga taga-barangay. Tanang barangay, ibitado Sabi niya. ka sa nanay istorya, kuya, dyan yung duwakbuk baboy niya, tibok barangay mga on. Kulango na, eh. Takok ano kayong baboy, pre, murag lipanti ka na ka. Ito, grabe, sa siyang nabubuya, ha? Na, unsa ba na, anay o butakal? Basta baboy lagi, pre. O ikaw ko, no, ikaw, ako, si Pare Patok, si Pedro. Pedro. Senyor Pedro ba? Senyor Pedro. Ganon. Pedro ka ng kuhan ba? Manok ba? Pedro Kalungson? Dili, si Pedro ba? Itong... Ay, Pedro Roque. Oh, Rocky. Ganon. Mga espesyal matanggis, pre. Kay kita na may suod niya. Ha? Bida. Mao nga karong adlaw sa binatay, na mag-birthday. Usa ka buhi. Oh, Bida. mo na, pre. Bida, no? Kaya, no? Dili ka mamangon mga patay tao na pre? Ano naman, pre? Kuan, mamangaw sa birthday ni Pre Kadot. Bangag sa inyo. Uy, hala. Hala, nalimot. Mangkustan nung nga akong gipalit. Uy, nabubuan baka tutupik. Ako sa kusta asbe. Ay, salamat. Buhi pa di ay. Abin akong nalaya na. Unsa man gisudlan sa tanom? Di man ang plastic man ni. Kung napay gunitanan sa kamot. Sa man kuan na nga mura manigtasa nga dako kaayo niya lapad. Hinampak. Hala, uy, mao man ning akong gipangita gabi. Alam maog yun, ang amo man ning arinola. Kanahan gini akong bala. Tolyo! Aray! Kanahan gyud nimo. Uy, kanahan na gigay ka. Hilom ha. Nabaw kog pinangitas atong arinola gabi. Imo na gihimong kaangay. Di Diyos sa taon, oy. Wam ko nakita taon kay Belisor. Bagay ang buo na to. Ang kaang taon, ang balde. Porbida, waman yung buslo taon ng balde, ha? Unya ako arinola na buslot di ay. Day. Wa, Tulyo, wa. Ay, naunsa. Og nahibaw ka bag-unsa ng tanuma kung gipapalit mo, ha? Unsa ng tanuma? Usap na. Sultihan ta ka. Kung nganong mahalo ng tanuma, grapes na hanggaw, grapes na! Lamay kay day. Load sa idig bunga na. Lamay kay sagol man imong ihi. Butangag to nag-ihi para malindot kayo. Gibukaong ka na, gibutangan man imong kaang, ha? Kaon ulit Ang kaang imong gibuhat ato mga rinula. Kana na bang grapes na kaon ulit na lang mo na unsa. Pari ay, kaparaw, gibukuto. Balhin na to day. Balhin na. Ilam. Huwag yung kay buot. Sa unsaon ka, huwag yung kay buot. Ikaw ray bugo nga may buot. Grabe. Double impact man. May double impact. Murag ang ako mo naigo sa wag tuo ba murag tampalong wag tuo. Kung anong huwag tuuman. Ang ingon ba ka nga ako ray bogo nga way buot unsa man din? Ano man? Naday bright nga way buot. Basta, wa kay buot. Paita sa limoy abot lang nimo taon oy bilin.
Oh, unsa naman, Belen? Ay, kanang matasing. Kay numdum ka atong nagpa-picture tama, kato ganing pag-birthday ni mo. Nga naman. Akong gipadak-an baya ma, unya gipalitan ako og kanang mahalon nga frame. Dito ko gipalit sa SM. Uy, mao ba? Nya, gwapa ko ato pagkakuhaanan. Ay, syempre mo. Uy, ikaw na good na good. Tanang picture na to akong gipilian man. Nga nakatoy nindot yun kaayo. Ay, mao ba? O ma, nya, mao na akong irigalo ni Mos Pasko. Oh, asa man na, kay excited naman kayo kumutanaw. Ah, sige, sige. Kadit sa ma ako ipakuha ma. Tulio! Dong! Day! Kuhaan na akong frame na mo ni mama nga nas kwarto na to. Nana ko sa kwarto gibutang na to. Nas kilid parador. Akong ipasandig. Kuha kami palihog. Dadad adire. Okay, Day, no problems. Nahibaw ka ma, pilay gasto na ko pagpa-frame lang ato. Pila man na, Hala, almost 10,000 ma. mao ba? Wow, kamahal ko. Oo, kay nindot ka ayo pagkakuas picture niya. Ang frame, mahalon, gyud nindot. Ay, hala, unsa man ron? Tulio, unsa rong nabuakyo? Say what? Uy, Belen, klaro ha to basik unsa to nabuak. Tananay, atong atuon eh. Unsa man to ni kagay kay Tulio? Anday, kanang Dako kay kagay. Tulio. Unsa ni? Unsa ni giputos og panapton? Kami to nung ano? Kaniyot, agad to ni gipakuha na ko ni mong frame. Oh, Day. Mao ni nabuak. Ang frame. Ang frame maninabong mama. Uy, naunsa gud ni gagway na ako, Belen. Miburot mo lagi ni ako naong. Ano man ni Tulio? Naunsa man taon ning naong na ko din oy. Naunsa ni Tulio? Ano ni Tulio? Nahulog pagkuha na ko. Bisag unsaon gyud ka Tulio ka daghag gyud kang dako tanga gyud ka. Naunsa ning akong naong Tulio? Nganong nahiwi man eh. Natural man ang mahiwi, ma. Usay natural. Ikaw ba'y mahog? Di ka mahiwi. Ang ha. Day, Ang day. kapag ka bisag unsaon. Ikaw gyud makahurot sa tanang mga butang ato dinis ato. Day. Daghag gyud ka dako wa kay buot. Sunod ha, bitbitan ng itlog nimo ha. Gano'n mo, Day? Parang matagag di mabuak. Oh! Para mapusa ng itlog nimo. Babu ako na kay kalingawan, magabi eh. Sige. Ano? O sabi mo, kubot-kuboton, ugay-ugayon, kumabuak na Ay kanang imong nawong. eh. Pertig yung bisita niya kung bana lagi. Katunga sa kong mga butang na ngabuak tungod niya. Tungod sa iyang kadanghag. Unya, may abot ang adlaw sa minatay. Dito namin sa birthday ni Pare Kanot. Dali, pre. Dayon mo. Ukayo rin, Will. Ugay mo kayo mo. Pre, nagpalitson nga tao? Oh, no, di mo dali karot kay dako kay nang babuya. Nabali kong kawayan ng butang na na. Mo ba? Oh, pre. Sige na, pre. Laos mo dito sa may lamisa. Ha? Kuha lang mo ng plato. Ganang salamat. feel at home. Salamat kayo, pre. Salamat. Dali na tuloy. Uy, pa ka mahuman diha kuha. Kaya tayo magkuha po lechon. Unang dito ka. Kaya kuha na ko lechon. Kinbusok. Halak ka! Patay ka tuloy yung daong ang lechon sa saong. Patay ka, di ka magkukuka na nagkuhan. Ang naong nahiwi na eh. Oh, sama na litso lang ko, pre. Hala, patay! Pagkadaghagin ni mo, iunsa man ang... Wa ko kay bawo kung unsa akong buhaton ini akong bana atong higayuna gid oy kasi tantong lungi niya slitsyon no naho ginuod gikas lamisa. Suko kay namo iyang kumpare kay wala na siya laing sudan katurang lechon. Ako na lang tawag gisaaran nga bayra nako ang lechon. Mao kini problema nako kung saong ko ni siya. Iya bagay ka ning kinaiya nga murag lihok kaayo ba? Dili ka ni mag-amping sa iyang mga lihok bitaw. Danghag kay bisag unsaon. Unsaon ko ni siya. Oy, unsa man og kamo ang pasultihon? Okay, ang sender nato karong adlaw Si ya. Inday Belen, Ate Pres. Belen. Oh, ang problema ni Ate Pres, kuan ni siya Ate Pres kanang unsay pangalan na kanang iyang bana badanghag. Danghag. O daphag ug utok ba? Na mga murag way klaro ba kanang hanap ba? Oh, mao na kanang bisag unsa gisugod tanom buak ka ang. Unya kuan basta unsa basta mga buak kani last nga nahitabo Ate Pres. Party sa ilaha, kuan siya sa iyang kumpare Tulio. Pare Kanot, si Tulio, giibitar. Ay, sus. Nagkuha siya gusok Ate Pres. Paglangkat niya, tagak mi doon ng tibo. Luyas inasalo. Nahiwi mo ng baba. Oy. Ang frame siyang mama o kuan niya ibili. Nahiwi ang baba siyang mama. Kaya natagak buak. Abili mo. Bismil, may gasto.
Doon ay panultiho na ani Gulyat ka. Busit og kamot. Ina naman natin, pres, no? Kung mananom ni siya, dito kamatay. Uy, kuan ba? Kanang kuyaw ba? Iyang Oh, di kabuhi, ano, kita, di balas. Busit Di og balas. kamot ba nga. Og doon ay kuptan, mahagbong. Aga. Oo. Ngano ka na? Doon ay tao, ana. Oh, dili mahagbong, madagma. Oo. Oh, ana ba? Bisit gini siya. Bam! Para na ko ati Pres, no, kanang mag sa iyang asawa, di lang ta na inaana nga mga party-party ang asawa. Batis kayo ang asawa may mo-serve niya. Awa pa niya, kuwar kayo siya, no? Okay Mas naman tingali. Ha? Okay ra ba, ati Okay Pres? na, kay asawa man. Oh, gusto bagay, no? Oo. Pero, bando, ari bang be? Istoryahin ni, unsa ni siya? Natay ipaambitan ni may tungod na iyang kahimtang Gulyat. Sige. Lucas 14, versikulo 10. Apan, kung dapiton ka, adtuhin ang lingkod sa labing ubos nga dapit, aron ang nagdapit kanimo muduol ug moingon, higala, balhin nga rin sa pinasidunggang dapit. Sa ingon ini, kapasidunggan ka sa tubangan sa tanang dinapit. Ako rin kibasa Gulyat tungod kay sa nagtabungan na hugang litson, kuwang siya ka nang gitawag og table etiquette. Og ikaw ba ni Ibam? Kuyo ba ni sa imong kuan? Didasyon ha? Didaksyon na yun, oy. Si baga tibok inasal tagak. Yung gilabnot ang gusok. Unya Gahi, gipugos gini ha? Mau tingali na sa imo Ngisi atin. ang inasal pagkabunda ko, ngisi ang inasal. Mau tingali na sa imo atin taog ka ng mga party at Pres nga ang mga waiter mo hiwa. Sir, Mao mo sandok. batak. Kay das man katamas ginawa. kay malusi ka nang mag-inulugay mo glaksi sa Ate gusok. no, sana, Ate Pres. Magatuwa daw. Kamay naman sa takinan na kinasal nga nga. Tino, doy. Kita gamay naman lang kita kinanan din sal. Ang akong kaon sa inasal ka na raman panis. Ako, kabantay ko ni mo, Ate Pres. Pandit, gusok, usak buok. Maura na. Oo, mura na akong kanon. Oo. Eh, maana ra ka, do. Tagay ra ko gusok, dong. Gusok, usak buok. Maura, diya gamay panit. Pre-preya na, di pre sa una, Ate Pres, kamis tigilis una, langkatong, tiil, katong. Dong, Kanang Hindi ka nang makaon ko ginasal. Karoon, Ate Pres. Kanat. Bam, mo, saban? kanang ingon anang mutambong og mga ingon anang mga okasyon ba kanang magdaog plastic. Kuyog man ni makataga ko ginasa kay mohas magdayon og dili bantayan guro. Tinoo, doy. Dito Sa tuyo yun. dito ako igagawa. Hindi era bata. Dito ko igagawa. Kadag plastic ni ana pa nga. Uy, kapitan, sandok sa may kuno diri. Uy, puro manibukog. Kin kapitan. Nakadiim sa mo magdapit ninyo. Uy. Nakakatawa to. Gamay naman tayo bukaon. Katumas, mas grabe ito sa mahug, bam. Katong pag-istorya, tigil mo, pita. Mas grabe ito. Mas grabe ito. Okay, kanang unsing na yung dapat ug kanang naatay kanang pamatasan bay labi na sa lamisa kay kasagaran baya parehas na ako kanang unsing gani yung moadto katong gidako dito na kaning sikat ka mga restaurant diha kay ang katong imsihan ako sa iyang birthday pagkaugma mag-meeting may mag-briefing dito tanong ako sa mga sudana ko kailaan kay kitara may papili ko kadag ko basta ng kutsara nakalimot ko kadto ning kutsara ipamutang serving spoon dapat ko to sa kung kuan ring kuranan no wow ko oy May kandidaksyonan. Direksyonan ka, unay, bam. Tako mo rin ko. Oh my God, tibol etiquette. Takbong tingnan nga ani ako kay ni ko saraha. Bitaw, tidoon, bitaw, doy. Sandok tos pakla imong gida. Oh, Kadong gingon ni mong Gulyat nga kanang ang kamot kanang sana di ba? Kungkong. Busit to kamot sa katong yun. bisit, bisit, ang kamot Ito mamamatay. Initano, mamatay na yun. Oo. Mama na inana, bam, di ba? Kanang way hinungdan ng kamot ba? Dili buhi ang tanom, di ba? Natingan ko ganyang buntag lang. Ngano na yung kamot? Sorry ka mo. Nalain akong Kupot lawas. sa glae. Nalain akong lawas. Ay, Ngano ba? mapadag ko na kupti kapag tanong na, buhi man da.